Tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo para manatili itong malinis para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. Ma'am, unsay ngalan na to, ma'am? Engineering Prosperida, din sir, taga Manugan, Zamboanga del Norte. Sa una, dili jud ko katulog sir, magmulmul ning pikas na ko nga batang, nya high blood pod ko, nya masulibog ko kalipo. May maintenance na gani ko sir sa high blood. Sa mga inahan dira nga gasakit ang batang, puy-puy ang mga lawas. Pag dito X500 na mo, nya pagdagat sa pipila ka adlaw, nawala man ang mulmul sa akong abaga o batang sir. Dili na pod ko maglipong-lipong sir. Sa una, mura ko hubog maglakaw buyod, nya gasakit ning akong ulo. Karon kaluyan sa Ginoo sir, okay na gid siya. Dito X500 umay tisira jud ang akong ginainom sir. DTX 500 highly recommended sa mga eksperto. Sa pinakadulong butika sa iyong lugar. D3 Bio. Ma'am, unsay ngalan na to, ma'am? Ako si Esterlita Iboni. Ginlis po lang ko. Murag arang-arang na akong gibati karon nga gainom og D3 Bio. Sa una, ibim kay akong nawong karang Bell's palsy, atake. Nagkaroon karoy sa Diyos, akong BP normal na 120/80. Akong gikuan karon kani arang cholesterol murag amubog-bugok na. Sige nung ganun. D3 Bio. Esterlita Iboni. Ginlis po lang ko. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Palit sa mga butika. Cagayan de Oro. Magpakonsulta ng libre. Libre? Libre! Sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Bawat linggo hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. May free consultation. Mabibili mo ba ang iyong mga paboritong produktong pangkalusugan? Katulad ng MyTC, D3 Bio, DTX 500, DTX Coffee Mix at marami pang iba. Kaya punta na para sa libreng konsulta sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Cagayan de Oro Branch. Located sa Agora Marketplace, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City, sa tabi ng Balingasag Terminal. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Everyone has the right to freedom of opinion and expression. This right includes freedom to hold opinions without interference and to seek, receive, and impart information and ideas through any media and regardless of frontiers. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Alright, mga kaigsoon na may buntag kiniyong tanan. Welcome sa bagatong tulumanon Foro de los Pueblos. Dini lamang yung mabati sa itong sibihan sa K5 News FM 89.3 sa dial sa inyong FM radio. O niya, pwede sa ninyo i-search niya sa itong FB page ang K5 News FM Cagayan de Oro Live. Dayon, diya sa atong YouTube channel, pwede sa ninyo i-search baga kaigsunan ang K5 News FM 89.3 Cagayan de Oro. Amo na atong YouTube channel baga igsoon. Aron na sa ninyo makita o masairan, ilabero sa baga kaigsunan o kung sa'yo mga butang hiskutanan. Dini sa atong sibihan sa K5 News FM 89.3 sa dial sa inyong FM radio. Og nining pinagi nining atong tulumanon na Foro
de los Pueblos Sante Edition. So, kaniyong kataran mga kaigsunan, welcome. Ato na kinas alas 8 tagnas buntag aron sa paghatod kaniyos mga kaigsunan kung 11 mga pinubog karon. Diri sa atong palibot diri sa Dakbayas Cagayan sa lalawigan sa Misamis Oriental. Igon usab sa mga kasigpit nga dapit diri sa atong Dakbayas Cagayan So, welcome mga kaigsunan sa atong tolomanon na Foro de los Pueblos. Dagan taga mga buntag, isgutada na karong buntaga mga kaigsunan. Una na ni ini, ang kabahin mga igsuon ni ining mga tulunghaan. Mga tulunghaan nga magpahigayon sa ilang final exam. Ilabi na karong sunod simana o karong Lunes hangtod sa sunod simana mga igsuon. Pan matud pang ang mga ginikanan kinahanglan mo provide og mga permits gikan sa maong nga tulunghaan. Oy, ato ni hisgutan, ha? Ato ni hisgutan kay basig nalimot ting atong nga mga tulunghaan ag atong mga principals or any heads or any mga kwantin. Sa ato nga nagkadaiya nga tulungan na pribado nga gobyerno mga kaigsunan na nalimot mo. Naanay balaod niya na, ha? Okay, ato nang hisgutan mga kaigsunan. Kini usab, ikaduha na itong hisgutan na nagkaroon kabuntaga. Kabayan usab ni ining mga basura, pamagapon matuman. Daghanan pagyapon sa mga kabaranggayan diri sa itong gisyunan. Wa makatuman ining no segregation, no collection policy. Ang kini mandated sa atong Republic Act 9003. Ato nga po na hisgutan mga kaigsunan. O iyon sa kining problema des Barangay Bugo. Ay, naunsa naman yung DNR, ha? DNR. Kini, magtarong mo, ha? Kay musipyat gani mo, makuha lang ako if there is a picture. Anay picture sa DNR mga kaigsunan nga employee nga gapabor niya anang kining SMDC. Ato ning picturean and then we will complain dito yun sa ilang secretary or either dito sumalakan niya tanahon tani bisa pag regional director ka pa niya. Ato subayon og unsay rules and procedure. Kamay ni anang pagpatuman og nagkakuha na ba ng ACC, kakuha na ba nag permits pagpamutol og kahoy des Barangay Bugo. Ato gyud pa na hisgutan na karon. Marang daghang tag mga butang hisgutan na karon nga buntag mga kaigsunan. Pinagi diri sa tuga tolomanon Foro de los Pueblos con Forum of the People. Ang panagtipok sa mga katawhan. Marang ang binisaya ni anak mga kaigsunan. So, saan na yung gitabo naman na yung kudiretso. Sir, unsa ko no'y tiyam-tiyam? Tiyam-tiyam na may gitabo na ito. Ala, sige. So, wayan taning atong tiyam-tiyam nga atong nahagdaw po sa atong mga higala. Unang atong tiyam-tiyam baga kaigsunan. Kuha na mong papel ug bulpin lagi. Atong tiyam-tiyam magkaroon, ha? 849. Abdik naman taga Barangay Bedisayas na, no? 849. Ikadua. Patra mo ni kabuok. Ikadua, mga kaigsunan, 428. Sabi? 428. Ikatulo. Tamo mo na ikong sayo pagkaigitabo ni Sir, tiyam-tiyam. Kung si tiyam-tiyam, agoy. Na naman ini. Ikatulo, mga kaigsunan, 924. Kanaan, 924. Og ang ikat-upat, mga igsoon. Ikaupat, mani. 829. 829. Kamu na may balo dia. Kamu na may balo. Okay.
Okay, dini sa ta sa atong mga amid at listeners sa karong nga buntag ang mga kaigsunan. Dinita sa atong nga mga suking tigpaminaw. Unahon ko yun kay gisulat ko yun dagan ni kayo dagan na kayo ga sunod o ga sumay sa itong sibihan sa Q5 News FM. Unahon ako si Botax Oliveros. Good morning ni mo, Botax. Si Botax. 11 usam ni Belinda Nagak English. Good morning ni mo dia, Len. Belinda, good morning ni mo dia. Si Allen Ismail, good morning ni mo, Len. Diha ni sa District 2, Barangay Konsolasyon. Halos ni sila tanan, minaw. Ilabing usab ni Rogelio Salvania, good morning. Ani ako nga maning pare, si Rudy Naparan. Banseng Kapikas nga Julita. Julita Nagaka Napara, good morning kaniyong tanan. Si Erlin Sinchez, good morning. Si Pariwaray Benito Gapati, good morning. Ni Inday, sa iya Kapikas na, good morning ni mo diya. Igon sab ni Aldren Lactao, good morning, Aldren. May nga pagpaminaw karon ni Aldren Lactao. Si Dodong Kabunod. Good morning ni mo, Dong. Si Dodong Kabunod. Si Jelly Napara, good morning. Si Asuncion Reed. Asuncion Reed. Anak din sa akong higala. Si Makapayag, ilabinas Makapayag family magkaigsunan. Good morning, kaniyong tanan. Makapayag family, Ibkay family. Ilabi na ni Eddie Velasco and mga kapikas sa sabda imong mga anak. Si Eddie Velasco, ang mga Apal family. Good morning kaniyong tanan. Ilabi na sa mga Oy family. Nindo trabaning litsunan ni Oy diyan, no? Good morning. Ilabi na sa Igama family. Mga Balisto family. Og igudusab sa Francisco family. Naminaw karon sa atong sibihan sa Q5 News FM. Ilabi na diri sa itong itulumanon sa Foro Jelo sa Pueblos mga kaigsunan. Kay before tama mo himo sa pagkambyada, sa atong mga isgutada na karon nga buntaga mga kaigsunan. O ito, atong kumustahon ang atong Q5 News FM solid supporters diya sa Barangay Konsolasyon. Narabatay isgutada na karon diya sa Barangay Konsolasyon Samba. Natahisgutanan diya sa Barangay Konsolasyon. Ilabi sa ilaga President kasi Velma Flores, good morning. Ni ang Vice President si Nelda Iboran. Ang Secretary si Jorvin Hadap. Treasurer si Agustina Sanchez Idpalina. Auditor si Frolen Lurin. Og PIO si Laila Padires og si Fee Fernandez. Di ginako di kalimtan sa akong suod nga higala. Former barangay kagawad sa Barangay Konsolasyon. Si Carlito Aban. Good morning ni mo dia pare. Otod si ako sa kumpare si Simo kining ako ga pare di si Simo. Simo Giboni. Silang Mio Giboni. Good morning kanyo nga tanan sa mga Giboni family mga kaigsunan. Taganan gini di ginato ning sipiato ning atong mga amid listeners. Dili sa itong sibihan sa Q5 News FM. Ilabinusab ni Inday Olavides. Good morning ni mo, Mans. Si Vilma Avan. Vilma Avan. Good morning ni mo, Marie. Kumbati na to, nagkainom sa Green Muscles. Nagkakumbati na to. Ilabinusab ni Gina Isedra. Sa iyo kitos Gina Kaginina. Ilabinusab ni Jennifer Macabinta. Sinang Auring o Giging Abad. Good morning. Si Marisa Itchim. Si Danny Dantana Navarro. Choy, good morning. Saya matay nakaliw-klihok na kung may pag-inom na ako sa MITC. Kumoni ang tambal.
nga gi hatag usab diha kaninyo ani gi tagan usab ni Doc Ramil Itangoy. Mana kining Choy kumbate yon. Sinong email galis o sinang gingging galis, good morning. Oy si Angelina Caria Pipito. Og igod usab ni Metzfi Lingkodo. Si Metzfi Lingkodo og igod usab magakaigsunan ni Edwina Lingkodo magakaigsunan. Diya ganapina sa may mamaon na indulang nga talaka nga Bukinon. Good morning kinyong nga tanan. Taas kini ako listahanan din is nominaw. Ilabin na sab ni Kim og ni Gigi Fabo. Diya sa may gender. May nga pagpaminaw kaninyong nga tanan diha magakaigsunan. Og igurusam diha nga napina sa may Barangay Balulang. Si Auntie Frank Islabra, good morning. Ani Andy. Andy, good morning ni Wading. Og ni Uncle Roger Islabra. Iuan diya. Inubinusam sa Barangay Kauswagan. Kini ako ning kinaham ginako ni B-Boy. Boy. Si Lucas sa Cherry Maghanoy Bokes alias B-Boy, matan ni B-Boy ron ay. Og ilabinusam ni Diosdado Dudu Maghanoy, good morning ni Mudo. Og ni Francis Maghanoy Bokes, ilabinusam ni Uncle Junior Maghanoy Col, good morning. May namong lingkod-lingkod ron diha. Adas may pasil kausuwagan ning atong ginakbayas kag Ginoo. Good morning. Good morning ni Uncle Junior Maghanoy. Ilabin usab sa kuyaan yapon niya si Reyna Kagalawan Maghanoy. Good morning kini mo dati. Igod usab ni akong iyaan yapon. Mangmangod sa akong mama. Si Auntie Amparo Tata Kagalawan si. Igod usab ni Ramon C. Good morning ni Momon. Good morning. Ilabin na sa magkapaya si Rolando Sanchez. Kulba kining vlogger. Si Rolando Sanchez. Kulba taga din siya. Sayaw din siya. Kulba kay nga vlogger. Ilabin na sa akong agaw diya si Jerry Gomez Gao. Good morning. Ako pong agaw diya sa Barangay Kanituan. Si agaw Imar Kagalawan. Kumusta akong mga pariyenteng mga Kagalawan. Ilabin na sa Balingasaga. Kita ang atong kaliwat, mga sano, mga gitagigas di Miyaw Bohol. Di ba ginato ni Malikayan? Okay, igod usab ni Dias Barangay Dansulihon. Si Christopher Jan og si Ann Cantaros. Jan, good morning anyway na Jan. Kumusta? Nagko na ba na itong baboy na Jan? Igod usab ni Teresita Tita Pantuha og Bobby Bainyo. Good morning. Diasan sa akong mga kuya na ako. Ilabi na ni Kapitan Fria sa Barangay 23. Kuya na Kus Eagles. Diya sa Barangay 25. Minaw po karon. Si Kuya Kapitan Noel Ilogon. Kuya, good morning. Ni Kuya Kagawad Ilogon. Igurusam ni Kuya Kagawad Bernalis des Barangay 25. Mga katawhan na tos Barangay 25, nakalabay ko siya nga, Sir, ikaw man si Joe Pantuha, may ko, siya, gram na, minaw magid mi sa K5 News FM. Ilabi na sa akong, sa kumpari na ko ni Kuya pa, bro, pag yun, Bros Carjans, kumpari pa na ko karon na Kuya Pagis Eagles. Former Barangay Kagawad sa Barangay 25, si Kuya Victor Pagara. Uban usab sa iyo kapiga sa kinabuhi si Ate Joy Sanchez Pagara. Good morning ni mo dati. Igod usab. Gana ni akong listahanan ron eh. Sa Barangay Konsolasyon gapon, former Barangay Captain Alex Ligtas. Good morning ni mo Kap. Ilabi na sa imbog kapiga sa kinabuhi. Si Madam Gwendolyn Sarinas Ligtas. Sa maning kapitan diya nga kalisod man og pa-change sa ngalan sa ilang Balaironon as barangay. Mismo lang gani kanang mismo gani kanang bill sa kanibitang kuan na bill bitaw sa kining kuan to
kining para sa wifi. Sama ko nung nabutang mo mag-treasure da nga. Sus. Mga batanon pa kayo gunahuna, linghod pa kayo gunahuna. Nga, dali na kayo mandupan. Ilabi na sam sa akong ilang apo niya karon na ni Madama Gwentolay na Sarina sa Iligtas, si Angel o si Aax. Good morning ni mo dia Angel. Og ni Aax magakaigsunan. Ilabi na sam sa akong otol niya si Alan Francisco. Tol, good morning. Ilabi na sa imong kapigas si Mads Tata, good morning. Og ni Kuya Junjun Galero, Kuya, good morning. Ilabi na sa ni Alma Abrio. Og sa ako pong higala dia, si Jojo Batubalonos, kaban usab sa iyang kapigas kinabuhi nga si Chuna Abrio Batubalonos. Good morning, kaniyong tanan. Ang ako pong agaw po niya, si Alvin Kagalawan Laurite. Adya ganapita sa may Butakal Street, Barangay Konsolasyon. Good morning. Akong kuya po na, si Kuya Michael Gamulo. Kuya, good morning. Ikanusab ni Rosemary Gingging Idulsa. Hindi naman kaging, di ba? Pero sa i-play doon mo, anak. Ilang, Ilabi na sa akong kuya dia, Barangay Kagawad sa Barangay Konsolasyon. Si Kuya Kagawad, Barangay Kagawad, Joel sa Arena sa Kuya, good morning. Okay, ikunusab ni Kagawad Gigi Aisa, good morning ni mo ni Kagawad. Tora ni naku hiskutada na karon diya sa Konsolasyon, ha. Ilabi usab ni Madam Kagawad, Madam Cecil Pagapulaan, good morning. Ako yung higala diya sa B-Bards. Iyang kapikas usab sa kinabuhi nga si Rosalie Asira Paklihan. Man sa iyong mga anak niya, Bards, no? B-Bards o si Madam Rosalie Asira Paklihan, good morning. Ilabi usab ni Joseph Paklihan, good morning kaniyong tanan. Ilabi na sa mga Asira family, good morning. Si Erna Oliveros, ganina si Botax, sila lang tuan naman sa Manila, no? Si Botax, kita bigabi yung Botax, Combati Rax. Ilabi na sa mga Asira family diya ginapita. O sa kong iyaan, si Auntie Miguela Naparan Kagalawan. O sa akong mga igagaw diya, kumusta? O igunusab ni Roro o Lolong Vicente, good morning. Hindi na ko ni kalimtan yun. Ang akong partner, si Hector Gores, good morning, pare. Si Hector Gores. O igunusab ni Loloy o Bibi Mangundato. Good morning, kaniyong tanan. Ilabi na ni Rick Rick o Junior, ni Reynol, ni Indang Diaz, good morning, kaniyong tanan. Haya pa man rin kining si Lurin diha, no? Naghihaya na pa may haya diyan napita. Ilabi na usab sa kong higala diyan napita sa may Bukidnon, si John Ray o si Salome Sumalinog. Good morning kaninyong tanan. So, daghan naman ilabi na usab nila ni Rubin o Dora Mercado, good morning. Si Kampod Gerlita. Gerlita Balogo Imbor. Good morning ni Mara. Kiring Day, good morning. Napagay, mayon siya nga call, reklamo, naging kunin mo. Unsa man, mag-file kag petition against us. Sa lagi yun. Hindi na lang ako ni kalimtan. Si Kimberly. Okay. Fajardo. Balugo. O maabot nga pakot. Kimberly. Ako mag-aplido, Kimberly, Fajardo, Balugo, o mabutay nga pakot na apelyido. Si Arven o si Mian Balugo, good morning. Si John o si Alfred, good morning. Das atbangs bahay na koron. Minaw sila. Ito ni mga higala usab magakaigsunan. Pero kaniyong tanan magakaigsunan, ha? Kay una nga akong pag-iskutan karong buntaga,
Ang kabahin ni ining karon kay Domingo man, wa pa may klase. Pero ako ning ipasabot niya kaninyo nga mga girikanan. Ato ra ning suwayan ang maong balaod ang Republic Act 11-11984. Unsa ning balaod? Yato pa ning Marso 11. Ipirmahan ni Presidente Bongbong Marcos. Republic Act 11984, an act mandating public and private educational institutions to allow the disadvantaged students with unpaid tuition and other school fees to take the periodic and final exams for other purposes. Sabi? Ako gining suwayan mga kaigsunan, be. Tanaw nato ning mga tulungan, ilabi na sa mga pribado. Akong dili ninyo ipatake ang inyong mga estudyante kay kinahanglan pa nga pabayron sa mga tuitions, kinahanglan pa dunay permit nga mag-take og exam, unya permit kay kinahanglan bayaran ng tuition, be, suwayan tani. Pahibaw ako mga ginikanan, unsa na nga tulungan. Kaya nanarabag ko yung nakita na karon nga tulungan. Kaysan pag-abogado pa ng inyo kay kasuhan na itong disbarment na inyong kinsa na inyong mga legal counsel or any whatsoever nga mga presidente or unsa ba diya sa tulungan sa pag-abogado, ma-disbar o niya. Balaod na ni magkakaisunan, balaod ni nga kinahanglan ang mga estudyante makatake og exam. Dili kay unaon sa di ka katake kay wa pa ka kabayad. Pahibaw ako. Suwayan nato ni nga balaod. Ato i-complain. Suwayan nato ni nga balaod kung unsa man ni nga eskwelahan nga dili magpa-take og exam sa mga estudyante, ilabi na sugod Lunes. Karon Lunes. Hangtod Biyernes daghan na kay mga final exams. Kanya na ko nga ibawaan nga mga tulungan ilabi na sa mga pribado mga kaigsunan nga dili kuno nila ipatake ang ilang mga estudyante kung dili makabayad sa ilang tuition. Karon, ni amo na ibalaod. Aber, tan-awon ta. Na balaod na ni mga kaigsunan. Republic Act 11984. Karon nga tatawd mga kaigsunan ato ning tibawason sa paghiskot. Unya diyan nga napina usab sa Barangay Bugo. Hoy, Dinar! Klaron na ni Dinar. Kay, nagsugod na kunog pamutol ng SMDC niya. Pamutol og kahoy. Na wala pa, idodong nakakuha na mag-ACC. Kanang SMDC, naghimon sila housing program. Dihang ganapita sa Barangay Bugo, Barangay Puerto. Pero dako na yung maigod sa Barangay Bugo, mga kaigsunan, ato nga po nag-iskutan. Hoy, Barangay Konsolasyon! Konsolasyon! Sige lang ako ni kaisgutan ni Derby Pakudan, kahit po na isang oda. Saka, di ka kabalo mo dumala sa barangay o gikontrol ka sa mga laudi? Ikaw ba'y barangay captain or gikontrol ka sa mga laudi? Tarogon tani ha, kay... wa na ni magkadimaon ng Barangay Konsolasyon. Mingon sila nga, ano sige mo na yung hilaptan ng Konsolasyon? Hoy, na ako di agapuyo. Kinahanglan ako ning klarohon ang inyong pagdumala di sa Barangay Konsolasyon. May laki kay kumanaway sa ubang mga dapit. Unya ka ng akong barangay, dilihinon ako na mahisgutan na diri sa itong mga programa na dili pwede. Karong nga tataod mga kaisnan, standby lang mo. Sa itong pagbalik, standby lang mo nga tanan mga kaisunan. Ilabi no sa good morning ni Akol Imbol Willie Grieve. Virgilio man niyo. Virgilio ni siya, iyalang gibali. Si Akol, Virgilio Akol. Si Idol, dili ka take o dili ka pirma o promissory note. Dili na pwede promissory note. So ayan na to ni, pwede ninyo i-do diri, kay himuan na to ga complaint, kining maong mga tulungahaan nga dili ipatik og exam ang ilang mga estudyante. Ang inyong mga estudyante.
Bueno, mabalik lang ta karong taon magkakaigsunan, mabalik ang Foro de los Pueblos. Uman, lamang nini nga pipila ka pinomdom. Stand by! Oh yeah! Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas at pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, muntiktado ka pirmi, may TC, vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may TC. Does your underarms stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Ngayong panahon ng pandemya, kalusugan ay protektahan. Uminom ng Mighty C. Araw-araw, alkaline-based vitamin C. Sigurado, ligtas sa sakit. Labanan ng sakit. Mighty C. Alkaline-based vitamin C. Are you upset of numerous digestive issues, bloating, diarrhea, abdominal discomfort? Try Clinica Complete Probiotics. It has 50 billion colonies forming unit and 15 strains of good bacteria. Take control of your digestive health with Clinica Complete Probiotics. Clinica Complete Probiotics, protecting your health and your family. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tunod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o tipig-ibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas at pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, muntiktado ka pirmi, may TC, vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may TC. Pag may TC mo, pag may TC mo, pag may TC mo, pag may TC mo. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas at pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, protektado ka pirmi, may TC, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas at pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, protektado ka pirmi, may TC, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may TC. Ngayong panahon ng pandemya, kalusugan ay protektahan. Uminom ng Mighty C. Araw-araw, alkaline-based vitamin C. Sigurado, ligtas sa sakit. Labanan ng sakit. Mighty C. Alkaline-based vitamin C.
Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Oh yeah! Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, protektado ka pirmi, may TC vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may TC. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Alright, mga kaigsyon, nabalik ta diri sa itong pagpinag-uman sa itong tulumanon na Foro de los Pueblos. Diri sa itong sibihan sa Key 5 News FM, Cagayan de Oro, 89.3 sa dial sa inyong FM radio. Tanaon po ninyo diya sa itong FB page. Inyong i-search, i-follow, i-share ang atong mga programa dali sa K5 News FM. I-search lang ninyo ang K5 News FM Cagayan de Oro Live. Diyan ninyong makita mga kaigsunan o gusto mo mutanaw sa atong YouTube channel. I-search lang ninyo ang K5 News FM 89.3 Cagayan de Oro. Butay Cagayan de Oro kay daghan ba ming K5 News FM mga kaigsunan. So, by the way, ay nung tanas ako nga Sergio. Unsaman. Lain lagi kayo akong kuan kining ako bang sana kuto-kuto. Iko unsa man mo kuto-kuto di ay unsa man na. Sang lagi murag sobra na kog inom ba. Si kog inom. Murag ako tingali ning atay nga problema. Di simple na kaya baga kay sunan. Simple kay gatambala na. DTX 500. Kay ang DTX 500 baga kaigsunan doon na kinay gitawag og polycosanol og uban pang kinay gitawag na tog phytochemicals nga gikan sa extract nga sugar cane. Og matud pa sa mga pagtuon sa mga eksperto ilabi na dito sa Estados Unidos nga mao kini ang pangkontra sa toxins. Toxins nga maoy mihimo sa pagdaot diha sa imong atay. So, the best kinahanglan yun mag-inom ka kanunay matag-adlaw sa DTX 500. Para makontrahan ang mga toxins sa imong lawas. Ang maoy hinungdan nga maguba diha sa imong atay. DTX 500. Oy, ako lang ipabaw ninyo ha. Ang DTX 500 baga kaigsunan doon ay nagsuri-suroy na diya sa Shopee. Ang ilang himo ang naaya ko pagit-unta mo karon sa DTX 500. Ang DTX 500 dili na siya kaning murag tinaw niya yellow, kapsula na color green. Ang approved gikan sa FDA. Kini ra bang sa fake kulba kay manggamit og ngalan ni Dr. Ramata, Richard Mata, sa mga artista, si Dr. Ong, kapang gamito nila sila ni Casey Concepcion, mau ning mga fake, may kini mo name drop mga kaigsunan, tadawa diya sa atong FB page. Ayaw mo kumpiyansa na kay, luoy kayo, inyong kwarta, wala. Muna nga fake na, si Kuan,
Pauline Soto. Panggamito nila na mga artista kay grabe ning nga mga tawhana ba gamit ng fake. Ang original nga kining DTX 500 kapsula na siya. Kining ila kining puti murag yellow nga murag sus Ginoo ko isulod lang na nila sa kuan. Isulod lang na nila sa butilya. Anang garapa. Dili na fake na kanang nas garapa dili na original. Ay mo gamit na baga kay sunanda. Oy karon na si Doc Louie Tinchavi sa atong Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Doc, good morning. Good morning ni Doc Louie, Dr. Louie Tinchavis. Libre na nga check up niya sa atong Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Asa man nadapit na as Market City sa Agura Lapasan ning atong syudad. Okay, dini na ta kampiyan sa atong mga iskutada na karong gabuntaga. Ako lang ipaklaro din kaninyo mga kaigsunan tugod kay doon na akong nadawatan nga exam ra ba sa akong anak ugma Lunes kuno. Lunes, Martes, Miyerkules, 3 days exam. Unya, isa nga Sir Paulo kog kwarta sir kung usaw nimo bayad ang tuition kay di makatig ang akong bata sa eskwelahan na. Karon lang very clear sa atong Republic Act 11984. I-search ninyo na mga ginikanan. I-search ninyo na kanang RA 11984. Kay ang unod niya na nga balaod baga kaigsunan na karang 11984, an act mandating a public and a private educational institutions to allow disadvantaged students with unpaid tuition and other school fees to take the periodic and the final examinations and for other purposes. Okay, akong basahon na. Ang coverage ni Section 3 sa maong nga balaod baga kaigsunan. Nag-ingon diri sa Section 3, this act shall cover all public and the private basics K-12 institutions, higher education institutions, and technical vocational institutions, provided that in the case of technical vocational institution, this act shall only cover long-term courses exceeding 1 year. Very clear na Klaro kina mga kaigsunan na. Unya, niingon po sa Section 4. Niingon po diri sa Section 4 sa mga balaod, RA 11984. Makita niyo daw sa atong kining screen sa atong television. Sa Section 4, akong basahon, mandate of educational institutions to disadvantaged students. All and the private educational institutions covered by this act are hereby mandated to accommodate and allow disadvantaged students unable to pay tuition and other fees to take the scheduled periodic and the final examinations without requiring a permit. Without requiring a permit. Provided, however, that in the case of K-12 students, the mandates shall be for the entire school year. Provided that the municipal, city or provincial social welfare and development officer or the regional office of the Department of Social Welfare and Development, as the case may be, shall issue the necessary certificate on the advantage status of the students due to calamities, emergencies, force majeure, and other good or justifiable reasons in accordance with the rules and the regulations to be issued by the DSWD. Provided further that this act shall be without prejudice to the right and the power of the educational institutions to require the submission of promissory notes, withhold records and credentials of students
and such other legal and administrative remedies available them for the collections of unpaid fees. Provided, finally, that educational institutions may voluntarily, without need of the certification mentioned herein, allow disadvantaged students with outstanding tuitions and other fees to take examinations and release their relevant records and credentials in accordance with the policies, rules, and regulations. A ver? Kinsa man nga magatulungaan nga dili mo patik og exam sa ilang nga mga anak, sa ilang mga estudyante. I-search ninyo na mag-exam Republic Act 11984. Balaod na ni, balaod. Balaod ni, balaod. Mana nga kini ako ni nga i-mention og ato ni nga ma-discuss og maayo. Para maklaro kay daghan kayo ramang doon na ko'y nadungog ang tulungaan. Ko unsa man di basa tingali na putos asin ng inyong kining principal bagha tagiyas eskwelahan. Ang uban dia abogado, suwayan taning abogado. Di dia mapatum iya gining supako ning maong nga balaod tan-aw taning abogado ha. Bisa pag abogado ka, suwayan tani. Tan-aw tag di untol-untol og file na to nga disbarment. Ingunani ka simple inani ka simple baga kaigsunan mo nga kini. Ako lang nga gihimo kay aron sa ba. Sa pagpahimbang no dia kini niyo baga kaigsunan. Ilabi na sa inyong mga estudyante. Nya bitbitan ninyo balaod, ma-search ninyo. Bitbit ang balaod ihatag sa inyong principal. Ihatag sa inyong kisa man na presidente o tag-iyab sa eskwelahan. Ma'am, kasabot mo ani, sir, kasabot mo ani. Pero, bayaran yapo na to ang atong obligasyon ang giingon sa balaod kung doon na kay delinquents, doon na kay balay runon, ngawa pa ni mong babayri, pero panahon sa iting exam, pa-exam ang bata. Pero, kinahanglan, doon na po'y obligasyon ang atong mga ginikanan. Bayaran nato yun ang atong mga tuition, ilabi na sa mga pribado nga mga tulungaan, mga kaigsunan. Muna nga kini, ako lang nga gipaklaro niya kini niyo, aron masayod usabag kamo mga igsoon. Naatay balaod Republic Act 11984. Para nga kamo masayod mga kaigsunan. Okay, dini na sa taha, ako sa ning iset aside. Ako sa ning ipadaplin at least nabawaan na ninyo. And then pwede sa ninyo i-search mga kaigsunan ang kining maong balaod. Basahon ninyo, iprinta, ipadala og kinsa ng principal, ma'am, dini mo ipatik akong exam, sa exam akong anak. So ay raw, ma'am. Inana na siya. Now, dini ta karon mga kaigsunan. Before ko mo proceed nga nasbugo, unahon sa nako ni kay tataw kaayo sa base sa Republic Act 9003 known as a Solid Waste Management Act of the Philippines 2000. Solid Waste Management Act of 2000. Ako lang nga klarohon kay daghan pa kayo sa mga kabaranggayan din sa Dakbayan sa Cagayan ang wa pagyapon makapatuman ni ini nga balaod. Ato ring lantaon og unsa gyud ka seryoso atong syudad sa pagpatuman ini nga mao nga balaod. Kay daghan kay gaingon lagi mga igsoon nga unsa naman sige lang time out. Sige lang mga samig dispensa kadyot klinro. Ilabi na kang Kuya Engineer Armin Cuenca. Na ako no, ilabi na ang ubang mga barangay. Sama karon tagan tamong example baga kaigsunan diha sa Barangay Consolacion.
kaginina sa buntag, while jogging ko kaginina, nakita na ko nga unsa man gadapon og dinis daplins dala duol pa yun sa barangay hall. Sus, mga basura mo di ay. Basura nga di na magamit. Kanapit ang mga kwansa nga refrigerator, mga television. Nakaroon na, tanawan ninyo sa video. Tanawan ninyo sa video, kining maong nga video nga akong gibidyohan nga kaginina sa buntag, sa is buntag kaginina. Akong gitanaw des barangay Konsolasyon, tanawar ko na mga kaigsunan, mga dili na mapuslan, wala nanasdalan. Pero, natingala ko kay nagasto ang barangay Konsolasyon o barangay material recovery facilities. BMRF. Naggasto sila. Pero pag uman nga nahimo na ang mga BMRF, unsay nakita na ko mga kaigsunan? I-focus na tong dunay picture, picture to nga. Mao ba ilang barangay? Gikandaduan gikandaduhan ang BMRF. Walay sulod. Tarong ba ni mga kaigsunan? Kapitan Derby Pagudan. Tarong ba ni inyong gihimo na gasto ang barangay para sa barangay material recovery facility? And then, ang BMRF walay tao. Ang BMRF gikandaduhan. Ang basura tuwas gawas. Samling nga klase. Kapitan, Diyos no namunta ka? Naamag ang kanunay sa simbahan kay liminister mga? Tanawar ko na, kaninga kalaki mga kaisunan. Now, unsa may pulos anang BMRF? Nganong gikandaduhan man na? Ang buti, unsa may sulod ninyo diya? Kamo nga mga barangay officials? Ikaw, kapitan, isulod ako diya. Nga naman, kandaduhan man imong BMRF, mura tanawa da, gasto-gasto ka na ng imong BMRF. Ano dili gamiton, ang basura na sa gawas. Now, karon, nangayo pa mong 100 and every scrappers. Nangayo mo 100 in every scrappers. Tanawa, asa magibutang ang basura? Tanawa, di na magagamit. Nganong wa man gamita diya? Diya sa barangay Konsolasyon. Pastila na. Napay isa diya wing, gagian ako nga ang basura to nagdapon og walay segregation. Saan maning nga barangay Konsolasyon? Ay, pero gaba! Pero gaba ning nga barangay Konsolasyon. Maingon na ba na kapitan? Dili ba na kaya naman tayo komitiba nga muhandol ana sa Committee on Environment. Ang problema kay ang chairman sa Committee on Environment, si Barangay Kagawad Gigi Aisa, wala hatagi og suporta og gani halos may bawo ni Kapitan Pakudan unsay iyang himuon sama karon sa imong pag-appoint kang kani Barangay Kagawad og karon gihimo nimong Barangay Administrator Ricky Laude. Mo na ito mo. By the way, ato sa nga putlo na magakaisunan. Adunay sunog karon. Diya sa Barangay Carmen, ato nga matino magakaisunan. Sus, pastilan Ginoo. Grabe ning pahitabo nga karon. Grass fire, mga balay, sunog. Tungod gini sa kainit sa panahon mga kaisunan. Samtang karon magpabot-abot ta mga kaigsunan kay dunay nitubong sunog diyang garapira sa Barangay Carmen. Aning atong garakbayos kag Gendoro. Anya to karon nagatong nga mga K5 reporters. Mimo karon sa pag plastada di karon nga mga panahon na. Og igudusang good morning ni Verhel Castillamera. Good morning. Og igudusang kaniyong gatanan mga kaigsunan.
Alright, doon na kita yung 23 minutos man malabay ng alas 7 tagnas buntang. Ato sa dinaw na karon og unsay nahitabo karon sa sunog din ng Pilipinas barangay Carmen ng ato garakbayan. Ato ganawa to ang report pinasab ni K5 Popoy Moran, K5 Popoy. K5 Moran. FM Flash Report. Yes, sa K5 John ining sa iyong kabuntagon diin gipukaw ta niini nga dako na sab kayo nga matud pa nga sunog ni tabo karon diri dapit area sa may barangay Carmen. K5 John nga bata dinhi sa may dalan kaning area sa may GSIS nga buwatan padulong ta sa matud pa kaning amo to sa maritime nga area lugar nga gikabot ka nga dunay pag-ulbos kayo. Makita din ang baga nga aso, kulong puti, ang kulong aso ko nga makita sa kaon, yung may ulmo din sa ato ang kawalangan. So standby lang, manaka-K5 ha, diyan ang ato ang piloto nga si K5 Brian, nga diyan nga naghihimo na sa pagpalupad sa iyang lugar nga patrol, ang good nga kini, daplan! Okay, gusto mo na, nakipag dito, nga diyan masundan na ito ni Karon, ang area kung diyan gikabot ka nga dunay sunog. So yan na, kasi niya, at saka K5 Joe ha, kanya na sa Bureau of Fire, makita ta ang ambulansya, nga din dito tatay ka na itong makita sa mga tao. Ang video niyo mo na, K5 Popoy, naka-video na mo i-start. Lala, dala yung video ni Charlie, naka-live na ta. Naka-live na ka mapalaw na. So, iyan sa, kung sa manay, layo ko man ito suluyo. Suluyo, layo ta din layo ta din kay na-fire RV, ay na, dito. Sulod ko. Musulto ko din kay tanaw tayo din K5 sunog, residensya ni, residensya. Asa sudlon sa nato na Joe. Kay diri sa gawas, doon ay mga isang semento din sa gawas. Pasulod pa ang fire truck, wa mo sulod na sa gawas. Asa na sa gawas ang fire truck no. K5 Joe no, kay sulod ta nito nga maong area. Aron gyud nga masuta to ko unsa ba? Ito na. Ba palimalay? Fire. Ay, Ginoo ko. K5 Joe, gas fire. Asa na napit? Gas fire din asa na ang report na daw na to, usak building. Pero di din gas fire din K5 Joe, no? So, atong sutahan karon kay ang palibot ka ba din mga building ba din, mga balay ba nga lugar, mga tulungan ni diha, kining murag pink. K5 negative ni K5 Joe. Ay, nakatakutob din sa pon gid Kukal. Diskural. So, nasuluyo rin nakumbalay. Kita ta din ang lugar kusog nga aso. Pero gas fire din siya. Pero dili ko pinsa ni. Dili ko pinsa ni kaya nga ba yung mga pagkato ba? Amni dapit sa Carmen na K5 Popoy. Dili bito GSIS dayon sabi niyo din kadira mangutat din unsang isip? Giblina Street. Jimelina Street. Jimelina Street. Oo, na yung mga... Atbang sa Marina. Atbang sa... Marina. Nadi Atbang. Marina. Atbang pasulod. May pasulod siya. O niya, na ay palibot din may mga tapos mga balay. Sus, kalayo na may... Kayo ang hus. Ang tunga may kubat. O sa may ito na boss. O sa may nabarik. Sa may kalitsin. Pag-isot na mo, may kalitsin pa. Sigal na kalitsin. Wala na kalitsin. Wala ko nag-giwasugba dyan. Manok. Layo ko man. Layo manok binisip. Manok binisip lang. Ako, ginawa ko mabisay manok ka ba niyo? So, wait tao ganyan pag-pagpagpag. Pagkabot na mo, siga na galing. Siga siya. So, wala kay grudahan nga. Doon na ba kay... Wala. Wag yun. No? Asa na nagsugo ng kalayan Tunga. Kung saan niya, pasurahan niya. Asa man wala kang compare niya siya. Sagbutan. Compare nga nga laya na. Tungkol sa kumpay mo ni bahog sa kabayo. Oo, kanding nga kabayo. Kanding. Oy, wala bahog ang kanding nga karon. Tagad ba ang bisag manok diri Jo? Siya tagin ngilo na. Uwi sa gila pa sir kay di ba mi taga diri ko. Trabaho lang din Trabaho lang diri. Tulos la kaya sa tagin ngilo na. Hawon ngilo na ni sa K5 Jo. Pero gipalibutan ni siya og mga building. Dinhi ay balay dinhi sa unahan. Nga kahoy ka ba material sa ba? No, material sa K5 Joe, niya, muli kini, nga tungkol sa grabing kainit, but siya yung buntag pa. Nagsilaab na. K5 Joe, no? Pasasa ba ang lugar nga? Ang aso, tuwara,
Layo, Oo. medyo Kita layo tulay. mo. Makita ni mo ang aso na K5 ba pupoy, di ba? Oo. So, mo ni Kipagyo, ako pa gani, tunyag nga daw, doon nag-grass fire. Akong grass fire ko yung tabo. Dito napita sa may katulong open site. Katong may mga ilabayag basura. Karon Kipagyo, gigil mo itong sipig, abunuhan ito nila dito kay bigay mo itong sitiol. So, kapit itong sunog ito. Dini sa ko, basa ka dini kay susimba ko. Kipagyo, no, may gani kay dali kayo, lugar, naroon sa linga na doon ang fire station nila eh. So, dali kanila ni, sa lugar na palong, ang maong kalayo. Pero kanil, no, napay nagsila pa man, no? Oo, sila pa. Pero doon ako kayo ang kanibitong sa tawag dito, kanibitong ako kang, sa tawag kan paril. So, ako kayo taas kang paril eh. No, kipagyo, kablakan kaning usa. Kaning naa din ni na balay manggod din oh. Nga light materials. Ay pakita ka na siya oh. Kanang light materials nga balay. Oh, pag once ka magkaon na sa dia, sa kalayo kipagyo, tatay na dito pasulong sa luyo. Pa ingon na sa mga balay-balay. Yes, so. No, light materials ba na oh. Oh, so kita mo na ito, mo na diligit ang kapinsaan siya, si Bagjo. Oh, so, kanyo, napesoso din samong nimutang ni Charlie. Kasoso pa na eh. Katungsunan, gibiran ka sa taga mga firefighters karon, si Bagjo, kalayo pa to. Basta pag green pang kulor, basta green pang kulor ka ay sus, naman yung gibulis kalayo. No? Grabe no? Grabe ni ang epekto yun sa grabing kainiton kang mapalo na. Kaya nga halos na mga bukid, mga hawan nga area, bilang mga doon na mga kasagutan nga, nangalaya na, sibigid nga, kalit na mo sila ab. Imong binuhi nga kubra dia na. Ay, simba ko. Ang, kaya basin na ay, alam itong kubra, ganyan naman Charlie. Ang kubra. Pero kanina mga manok misya din yun. Okay, ayaw, ang manok. Ang kwan lang. Manok ka kayo. Ito na manok. Ang kwan lang, paa. Daghan na ba kayo? Ito, Correct, kagipin ka na medyo ilang control na ang kalayo, din sa nagiging sunog, kanya ma-observe na ito, kung baho niya paging aso kaya po siya, no? Medyo makakuhaan siya, makatrigger sa itong naghihambing na balatian. Siguro po sa itong ma-observehan din, ito na pautaan na rin ang ating pinagkabagatawahan, kung ano may no, nauna na po yung aking kabalakan. Kaya sa nagabiro fire po dito magkita po, naman po sila nakaman, kung di naman po yung gilantaw karon ang expression, lagi po yung kabalakan na karong mga panahon na kaya mapod lagi hit. Kaya kung tagdi kabalakan kay Pedro, kaya ina namang napalong. Pero sa pagkakaroon, ang kanilang yung nga aso-aso, ang ilang nga ipang duta nung ayo, kaya basta niya gabaga pa ilalong nini kay Pedro, may ikot sa hangin, masisya na sa dutro. Kaya medyo baga na pagkain nga mga sagbot sa diri kay Pedro, kaya kasi maano po yung mo, olbo, ang ilang bilang itong mga dito na pitos mga primalay, ng mga gama sa light materials. Okay, salamat kayo ha, butanan. Kagipay po eh. Murag ka, ikaw sa kagipay. Ang kwan dia, kining katong mga manok dito na Bisaya, wala wala ma-appeal dyan, kinakadagan sila. Kaya ilang una siguro, patay tanin, sugba tanin. Nagigikabot to, nangabot to. Nangabot yun, tinood yun. Nangabot to bangka. Bayitin mo sana. Bayitin mo sana. Pero, saan nagiging mo ni K5, ni James Bryan, gigukod mo ito niyang inayan. Gigukod mo lang. Gigukod mo niyang inayan Ayaw, Abi man niya, dito ko sa taongon ba, sa ilahang farm ba? Nagtuho sa ilang farm na eh. Nakabitag iya. Saka nangapos sa mangga. Punas mangga di puting dulang kayo. Pulutan kasi mong ulo ba. Pwede ka manguha. Kung tanawa, nagkaon no. Hapo mo sa. Bitaw si Fabio no. Dili na siya sa bilugar inuntag susama gagaling na. Naggrabe kayo ang kalayo. Malakang lugar sa itong mga residente. Di na diri sa palibot lugar si Fabio no. So, usa lang ka fire truck ang ni Bina ni na may sipin kumbatir lugar. At least na K5 po dili pa rin malay o niya safety pod. Doon na hinuna karang gadiyang girepita sa kining doon ang atong Bureau of Fire Protection diya. Yes, sa K5 doon rin ni. Dili kayo tumong postos kay nga pag-responde. Ako usab nga nagamuha ang kabalaka sa tuwa mga igsoon din sa kabuntagon doon. Pero bisig kabuntagon, lamit pa katuog karon jo kay kuan ni Domingo god. So lamit kay ipahuway, lamit pa kay tikang-kang ka mo ugasa, no? Kita jo. So polo doon nga sa diha lugar nga
di Ulbo, akso kabalaka, kasi may tao, di mo akso kabalaka ni, nadol pa si balay. Kaniyo, kung ipadayon pa rin dito sa unahan, kaning ibirahan ka man sa itong sa Santa Gabriel Fire, kani padayon na ay, sus, ginako, posible gid lamo yung tos kalayo ito na payag, Light materials. Yes, na mga plywood ba, na mga kao, kasi light materials siya. Kunya, kung lamoy kalayo na, ang sunod. Sure, light materials mo sunod, so katag yung kalayo ni Kipab yun, no? Sa liwa na doon ay naku ka din yung Sibi Paril na nakabapag siya rin sa luyong opisina mo siya ni na building sa luyo, makita ta dito na ay sipibot sa klaseng kanang building. Nya yung status mo din medyo sipte. So kaning wala ka ma-appeal sa kata, latay aning Paril. Possible good kung siya ko palayo kung wala madali ni sa atong taga-biro. Kasi agipo din yun. Agipo din sa grupo. Agipo yun, no? So, kay pinada sa tubig, ay, padapinta kay apilong nilidinigay. Madang may dadya, mabasa ta. Agipo yun, no? Okay, ilang gipanigurado ba nga katong maapilog sa paglamoy sa kalayo, silang gibasa daan o bason nila daan siya. Sumawag na nga, kinanagid ka mapanahon na, kung doon na, kung manigiriliyo ka, ayaw gitip-takin labay. So, ito, kung mulabay man gani, pati ang kaniyang sitawan na, kaniyang sitawan na daw, kaniyang tuboy. Yang agipo. Agipo ba na? Yang kwan. Yan ang kasiga ba? Palunga sana. Palunga sana. Pagpiya sana. Kaya, muni usaw sa pagkakatagugin ko yaw. Kung patakag ang labay sa kaniyang. Okay. Naigo tong mga light materials siya, delikado. No, abay na po na. Natungtungod na garden. Ay garden area yun. Ay kamunggay. May tanglad. Ay, nanay tanglad. Ay kamunggay. Kamunggay. Ay talong. May talong gatmay. Kisa to, Brian to nagkukod sa si Brian no? Brian. Ganina, ang inayan niya karon. Ang sunoy na sa gigukod. Banto ganadyo nga, gigukod niya itong inayan. Itong manok bisaya. Nadi dagan din yung mga lamas. Tanglad. Manto gani. Kamunggay. Tambal ang ubi ni. Ang ubi ba? Tambal ni. Niya din tanglad, kamunggay, butang talong. Tulba kayo. Sigurado. Sus, banto gani, no? Banto gani. Kapos ito ninyo. Ito na, so tingnan mo na ni. At least nga pasalamat sa dali gigayo no nga pag-responde sa itong taga Bureau of Fire Protection no kay Pablo ang lugar nga ila nga mapagnan. Muragi Sir Surya naman ni Brian ng tag-iyan is mano. Ambot ni tanan ni. Pinirmengi sabot siguro sa baka na libre baka o sa bali. Bayaran ba ganyan sa ka inayan din sa baka ug gani pakang tulog kagad man piso din. Madaba ka ng piso siguro. Tipat ko, no? Ay pilang gusto niya. Pilan mo ng, pila ng isabong. Isabong mo, ang kaling panabong mo yung tuyo naman. Tipat ko, no? Ayaw ang panabong kay ako. Lay ng panabong. So, naman sa taga-police station number 4, yan niya sabi ni Tipat ko, no? Kundi sa Gapon, sa mahong nitabo nga grass fire, Tipat ko. Layo din sa maritime nga building, layo din siya or atbang siya Pibagyo ang nitabuan nga pag-ulbo sa Kosog kayo nga aso kagani nga nakita ta pag-abot na to din ni Pibagyo the entity na sabi nga nilurang og nawala na kahong mga paluna. So ang gimo karon muna lang ang pagposisit karon sa mga sagbot nga mapili na kani mga nanupsay karon nga mga ganing bitong kumpay bitawagan ni mo ilang gibasa karon gamod kay kundi na siya mukatay pa lugar mo sabi mo sampo sana musumpay pa kapag katay sa kalayo lugar kay 5 Joe. So di na siya makalamoy og dili na kay gibira naman karon sa ato ang taga mga firefighters karon kay 5 Joe ang katong mga sagbot nga sige nga wa maapil paglamoy sa kalayo lugar. So tis kanya din usahay ka part kagani na sa to monitor na nangaya sila mabakap pero di nakaya ka kipag ito no sa mga nag-respond dita din nga dapita kauban sa tuang demokrasya ang mga walastik na mga 5-star na to reporters si Kipag Charlie Piri yung sa itong walastik na to na piloto si Kipag Mandakupig Manok
si K5 Brian Amanda, kini si K5 Popoy Iburan na para sa kampiyon sa mga balita sa Komisyon Publikong Kalingawan sa Cagayan de Oro. Mag-DTX sa 5 minutes sa ta. Pinisatani karon sige kini asukang nga nga subag karon dili ko sa basa lugar nga umbon ug gubako lugar ni mo asukang karon. Para sa kampiyon sa mga balita sa Komisyon Publikong Kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. News FM. Kampiyon Report. Alright, daghang salamat sa report ni K5 Popoy Iburan, K5 Charlie Perry. Mabarusam sa atong pilot sa atong mobile number 1. Pinagyo sa ni K5 Brian Amanda. Pero magkakaigsunan, standby! Mubalik ang Foro de los Pueblos. Human lamang nining pipila ka pinondom. Standby! News FM. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Ngayong panahon ng pandemya, kalusugan ay protektahan. Uminom ng Mighty C. Araw-araw, alkaline-based vitamin C. Sigurado, ligtas sa sakit. Labanan ng sakit. Mighty C. Alkaline-based vitamin C. Are you upset of numerous digestive issues, bloating, diarrhea, abdominal discomfort? Try Clinica Complete Probiotics. It has 50 billion colonies-forming unit and 15 strains of good bacteria. Take control of your digestive health with Clinica Complete Probiotics. Clinica Complete Probiotics, protecting your health and your family. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o tipik-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, untiktado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, imong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, imong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi.
Ngayong panahon ng pandemya, kalusugan ay protektahan. Uminom ng Mighty C. Araw-araw, alkaline-based vitamin C. Sigurado, ligtas sa sakit. Labanan ng sakit. Mighty C. Alkaline-based vitamin C. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Oh yeah! Tungod ang Mighty C, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C, protektado ka pirmi, Mighty C vitamin C, para pirmi malipayon, inom og Mighty C. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Ngayong panahon ng pandemya, kalusugan ay protektahan. Uminom ng Mighty C. Araw-araw, alkaline-based vitamin C. Sigurado, ligtas sa sakit. Labanan ng sakit. Mighty C. Alkaline-based vitamin C. Are you upset of numerous digestive issues, bloating, diarrhea, abdominal discomfort? Try Clinica Complete Probiotics. It has 50 billion colonies-forming unit and 15 strains of good bacteria. Take control of your... Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Alright, balik ta mga kigsunan nining atong pagpinaguban sa itong tulumanon Foro de los Pueblos. Og karon ato mga nakita kaganina, abi ko mag-residente ka to in town. Pasalamat as Ginoo mga igsoon. Salamat as Ginoo kay kini dili panimay ang nasunog grass fire. Pero daghan mga mga residents din na magakaigsunan. Daghan mga panimay diha ginapita. Og kung nalamoy itong usa ka kining binuhat sa usa ka kahoy nga panimay, delikado na rin tumukatay-katay sa umang mga area. Umang mga panimay. Diya sa Gumamila, Barangay Carmen, ning atong nakbayas Cagayan. And also, ako lang, no, kailan ko dispensa sa Barangay Bugo, og mag-adlawa, no, ako ning i-promise na kininyo, may nabi na ako si Vince, ang inyong Vice President sa Bugo Environment Advocate, diya sa Barangay Bugo, kay lagi na unsa naman ng SMDC. Ga-force Manila nga wa pa gani tugotoy sa Barangay Council, ilabi na din sa Barangay Bugo mga kaigsunan. O niya namutol sila nga kahoy. Dayon ang atong ginakita mga igsoon, doon ako nagkandak og inspection ang taga DENR, but ato nga maklaro mga igsoon ganun nga gitugutan ang kini lugar taga SM. Lugar kay mga kwartahan lugar. Dili na pwede. Dapat ay balao di atong bagasundon. Kung doon na magani o makwatag Environmental Compliance Certificate or ECC, doon ay sumbanan nga atong pagasundon. Doon ay mga resikitos atong pagasundon nga kining issuances sa ECC. Naramay akong nahibawa na, usahay dito na i-maneuver sa kauluhan ang ECC. Dili sa regional nga buhatan. Pero dito i-maneuver sa taas. Gamitan og kwarta mo nang kining atong mo nang kini DNR. Taro nga po na ninyo kay
ang mga katawan niya sa Barangay Bugo, dili sila supak sa proyekto. But, dili mo makahatag og kakuyaw sa namuyo di ang napita. Kinanglan yun og paghimo mo nga proyekto di ang housing, kaya usama ni ka pribado baga kaigsunan. So, kinanglan nga dili mo kining makahatag og kuyaw sa mga namuyo dinis ubos nga bahin. Ilabi na diyan nga napita sa Barangay Bugo. Kaya walay laing agyanan sa tubig if in case. Og magtrabaho na sila din na. Timan ini ni mga ison. Sigon sa gikabutyag sa DOST Pag-asa, month of May, there is 1 or 2 typhoon. Duha ka bagyo nga atong masinati base sa ilang mga pag-usisa sa DOST Pag-asa. Nagkaroon og magsugod na ning ulan-ulan sa itong palibot. Kung sa kayo may tabo sa itong mga kaigsunan, diyan nga ripina sa Barangay Bugo. So, manang kini, ako ning tibawason by tomorrow, kanang issue sa diyan nga ripina sa Barangay Bugo. Manang kamo diha, kanunay ta igmat ang atong himuon nina nga dita patunto dita magpadani ini lugar kay magakwartahan kining gahimo og proyekto di housing, lugar wa may problema og housing. Ang usa sa nga lantaw nato mga kaigsunan nga kana gyung kuan ba kana bang dili makahatog og kakuyaw sa mga nanimuyo, ilabi na sa ubos nga bahin. Tanawon sa natong mayo. Dili kay persa. Para karon niya sa mga batangan. Sa Manolo Fortet sa Bukidnon, unsay nitabo diya mga kaigsunan, unsay nitabo diya. Tugutan nila, I don't know. Okay lang sa tingaling mayor niya. Pero gisuruyan ba ito nila ni Councilor Bitok-Bitok Esparsya. Gatuan nila dito. So, by the way, now, ato ning tibawason, og mga adlaw, ang pag-hiskot niya garapita sa Barangay Bugo. Dahil kayo mga butang hiskutada na karong mga panahon ng mga kaigsunan, naapay katong LPTRP. Kiring wa magkadimao na mga kaigsunan. Ang ako natinga pugod diri sa atong girakbayas kag Gindioro, ganong lasata atong kahimo og survey nga dili man dito taga Cagayan de Oro. Dili man dito taga Cagayan de Oro, dito man dito taga Manila. Nya mo nga patakan silang sulod-sulod ang atong mga interior nga mga dalan sa nakiri nga kabaranggayan sama karon is Kauswagan. Di paagis Pasel, tanawar ko na dalan is Pasel, one lane. Di tanawar ko na galantawan ng dalan diya sa barangay. Pila na ka metros ang giluwagon in kanang barangay road. Sabi niya ang gasunod dako kayo nga kanang minibus. Wow, susmonsa na meno ni. Ang unya naapay kakulangon pa sa mga units. Daghang pagkakulang units unya karon gipadagan. What is the purpose? Mingon ta karon nga inyong gipadagan ang maong nga mga public utility vehicles nga katong nga karaan lugar kay naka-consolidate. Pwede sila. Unsa man nga classes balaod. Wag tango na dili na ipadagan. Ato gyapon ang hisgutan ug mga adlaw. Ay gamay ra tong oras. Onya kini pod na mga kaigsunan ato laning i-aware sa ato nga mga ginikanan. Kamo nga kita nga mga ginikanan, ang inyong mga anak dili gani ipatake og exam ilabi na karon kay mga final examinations. So kinahanglan yun i-search ninyo sa Google ang RA 11984. Onya ang inyong buhaton baga kaigsunan iprinta ninyo na bitbita gatos principal ipadako gyud ninyong mayo kung mahimo. Ang balaod la supaka. Supaka ni balaod. Una, mag-atubang og administratibo. Ang maong school principal or either kining mga kining tag-iya
sa mga tulungaan ilabi na sa pribado. Kaya ang gimanduan nini ang Department of Education o ang CHED, Commission on Higher Education. Manang nga gimanduan nini nga maong nga balaod. Dabi, tanaw na to. Pero, ayon sa inyo kita nga mga ginikanan ang imong obligasyon sa pagbayad sa imong mga balay runon diya sa tunungan na imo po nang bayaran. Pero during the examinations, ipatake ang mga estudyante. Nalang ko may bawaan ako. Nga, suwayan tani nga balaod, unsa ba gini, unsa gini ka kasulido mga kaigsunan, ha? Alright, bueno bagay na kay mubo raman lagi ang atong oras sa atong Foro de los Pueblos Santi Edition. Manamilit na lang kita unya ugmang adlaw sundan ninyo mga kaigsunan ang atong tolomanon na Foro de los Pueblos kay magsuguta sa isayo na mahumantag alas 9. Ugmang adlaw Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Pero Sabado watay programa diri sa itong Sibian sa Q5 News FM kay munang Sabbath Day matag adlaw nga Sabado. So walay programa nga Q5 News FM inyong mabati ang mga nindot nga music. Wa na matay igong nga panahon ining ato nga pagpanaguman sa atong tulumanon na Foro de los Pueblos Santi Edition. Sagana lang sa atong CEO o President sa Q5 o 5K Broadcasting Network Incorporated. Kinayin ni Doc Ramil Itangoy sa atong kining operation manager mga kaigsunan. Pinag-usap ni Councilor Q5 Eljan Castaño sa atong area manager si Sir Q5 Ray Umalay, sa atong Human Resource Manager pinag-usap ni Q5 Kuya Jen Paul Hineroso. Sangan sa atong Station Manager si Q5 Errol Dacami. Sa akong partner diri sa Pikas Lawak si Q5 Engineer Christopher Erwin Cueva. Good morning ni mo na Engineer, no? Sangan sa inyong higalas kahanginan sa kinatibukag parsa sa Q5 News team. Inyong higalas kahanginan, higalan ninyong kabus. Kabus sa salapi. Kabus sa bahandi. Apan sa piano sa kasing-kasing o guway ko kahadlok sa pagbutyag sa kamaturan. Kini inyong higalas kahanginan, Q5 Joe Kagalawan pantuamingon din kininyo. Para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kalingawan sa Cagayan de Oro. Q5 News FM.